Bisan kunwa pa schedule sa vaccination alang sa mga batang 5 anyos sangtod sa 11 anyos, dinhi sa Sugbo, may pipila na kataga Lapu-Lapu City ang nagpakisusi sa mga vaccination sites karong adlaw. Siloan meron din na sa report. Gibuksan na ang City Central School karong adlaw isip usa sa mga dugang vaccination site sa Dakbayan. Apan kay wa pay go signal ang Department of Health aron sugdan na ang extended pediatric vaccination dinhi sa Sugbo, gigamit lang una ang tunghaan isip vaccination site alang sa mga nanag-edad og 12 anyos pataas. Apan kinakabalita si Niña Angela Irinaya nga nagsugod na ang pagpamakuna sa mga nanag-edad og 5 ngadto sa 11 anyos didto sa kauluhan gidani ang iyang 11 anyos nga anak nga si Micaela Faye aron unta mabakunahan. 11 years old pa man siya. Nya moto wala pa man sila diri di ay 5 to 11. Nya gikan sad Mactan Shrine nya wa mo pud ingon man diri ko no. Moto nga nangarimi. Para safe food ko. Si Micaela mag 12 anyos na karong Pebrero 9. So kung in kasog mo open tatagaan tag date nga Feb 10 for example or ning Feb 9, dili na siya mag-qualify sa ato ang 5 to 11 nga vaccine kay 12 years old naman siya. So ari na pud siya sa regular nga Pfizer nga vaccine katon sa 12 to 17 nga category. Matod ni Attorney James Saison, Deputy Head sa Local Vaccination Operations Center, nga sa Pebrero 14 pa ang schedule sa extended pediatric vaccination sa Sugbo ug wa pa usab sila'y nadawat nga kamanduan alang sa pagpahigayon sa National Vaccination Days. Pero tentative na ha, kay mag-agad ta sa Manila, kaya ang Manila gipostpone nila to today lang first day. 10 and 11 man ang National Vaccination Days. But I don't know if it's mandatory. Wala man may preparation ang Lapu-Lapu. Sa pagkakaroon, mukapi na sa 4,000 ka mga batang nanag-edad og 5 anyos ngadto sa 11 anyos nga taga Lapu-Lapu City ang na-master listed. Gawas sa City Central School nga mo'y gila nga vaccination site alang sa mga nanag-edad og 5 anyos ngadto sa 11 anyos. Nakig-alayo na usab ang Local Vaccination Operations Center sa DepEd alang sa pagpahigayon unya og school-based vaccination. Ni-coordinate na kita may ni-visita sa DepEd last week, no? And then we told them to consolidate the master listing of their pupils kanang sa different schools para pwede ra kita na lang or sila bay mo register and then we vaccinate. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.